Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, sa ulog karon sa atong simbahan ang pista ni San Justino Martyr or Saint Justin. Mga tuig 160 ay nana ni siya na martyr. Gitawag ni siya the philosopher. Kay philosopher man gid siya na convert ngadto sa pagkakatoliko. Niya siya mo'y unang lay person nga nahimong atong apologist or kaning gitawag nato Catholic faith defender, o gipatay siya tungod sa maong pagdipinsa sa atong pagtuo. Iampo nato ang kalig-on sa pagtuo natong mga Katoliko o mga Kristiyano o labi na sa atong mga leaders. Kaunta andam tang modipinsa hangtod sa kamatayon uban sa gugma nining atong gibarugan na kamatuoran. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpamalit aning ato mga raffle tickets para sa atong proyekto, hatagan unta sa tinuod nga kalig-on sa ilang pagtuo o panalipdan sa tanang kadautan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa binuang sa krus, gitudluan mo sa paaging kahibulungan si San Justino Martyr, mahitungod sa taas nga kinaadman bahin kang Hesukristo. Itugot kanamo tungod sa iyang pangama ang kalig-on sa pagtuo, human isalikway namo ang mga sayop. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Mapuno unta kamo sa grasya ug pakigdait pinaagi sa inyong kahibalo sa Dios ug sa atong Ginoong Hesus. Ang iyang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanantang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Dios nun pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo. Niining paagiha iya kitang gihatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad aron nga pinaagi sa maong mga gasa makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit sa Dios nung kinaiya. Tungod niini, paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan ug sa maayong pamatasan ang kahibalo. Sa kahibalo ang pagpugong sa kaugalingon. Sa pagpugong sa kaugalingon, ang pagka-mainantuson. Sa pagka-mainantuson, ang pagka-Diyos nun.
sa pagkadiyosnon ang inigsuong pagmahal. Sa inigsuong pagmahal ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha kanimo Diyos ko, gibutan ko ang akong pagsalig. Diha kanimo Diyos ko, gibutan ko ang akong pagsalig. Ikaw nga nagapuyo diha sa salipdanan sa labing hataas, nga na magpuyo sa lando sa makagagaho. Ina ang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan ug akong kuta. Ang akong Dios nga akong gisaligan. Diha kanimo Diyos ko, gibutan ko ang akong pagsalig. Tungod kay midagop siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kahitasan, kay nagailaman siya sa akong ngalan. Mosangpit siya kanako, og tubagon ko siya. Maana ako ban kaniya, diha sa kagul-anan. Diha kanimo Diyos ko, gibutan ko ang akong pagsalig. Luwason ko siya, og himayaon ko sa taas nga mga adlaw, lipayon ko siya. Og pakitaan ko siya sa akong kaluwasan. Diha kanimo Diyos ko, gibutan ko ang akong pagsalig. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Tibayaon ikaw, O Ginoo. Unya misulti si Jesus ngadto sa mga labawong pari ug sa kadagkuan sa katawhan pinaagig sambingay. May tao nga nagtanom og mga paras, gilibot niya kinig kural ug nagkalot siya lungag alang sa pug-anan sa ubas ug gipatindog niya ang usa ka bantayan.
Unya iyang gipasaupan ang parasan og mipanaw siya. Sa pag-abot na sa ting pamupo sa mga ubas, nagsugo siya usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang ulipon, gibunala nila o gipapauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon og laing ulipon, apan siya gibunala nila sa ulo og ila pang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon og laing ulipon og siya ilang gipatay, ug daghan pa ang ilang gibuhatan sa ingon. Ang uban gibunalan ug ang uban gipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak na lalaki. Sa katapusan, iya nagayong gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Mingon siya, sa walay duha-duha tahuro nila ang akong anak. Apan nag-ing nanay ang mga saop, kini mao ang anak sa atong agalon. Tana, ato siyang patyon, aron maato na ang parasan. Busa, ilang gidakop ang anak, o gipatay, o gilabog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya, nangutana si Jesus, nan unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan. Adtuon niya og pamatyon ang mga saop og pasaupan niya glain ang iyang parasan. Sa walay duha-duha nakabasa kamo niining bahina sa kasulatan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan nahimo hinoong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayod kini. Buot untang dakpon si Jesus sa mga punuan sa mga Hudiyo, kay sila nakasabot man nga sila'y giigo sa sambingay, apan nahadlok sila sa mga tao. Busa, mibiya sila kaniya o nanlakaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Kining ka-bright sa tao, matud pa sa akong usas ka amigo nako nga bright sad kaayo. Siya kining ka-bright nato, Father, maura say mo unay patay nato. Nako, ngano nakasultim kag inana. Siya di na manggod ta magpabadlong, nya di na sad ta magpatudlo nya. Believe kita sa atong kaugalingon basta bright ta. Nya sa kabilib nato, wa di ta kahibao nga ngato na ding ipanghimo makapatay na day nato. Sama kuno anang chemicals na gisagol na kuno sa mga pagkaon para monindot ang mga pagkaon, ma-preserve, makapatay man kuno na. Sakto ba dili? Kana kuno mga pa colors buhok, kana mga chemical man kuno na. Pero kahibalo na sa tao, ka-bright na sa tao. Kanang mga pills, mga processed foods, og iya ding gihisgutan kaning mga armas nga nuclear nga mga gigamit nila, mga mga computer. Isa ka na og ila na gid ang pabuton, patay na gid ang tanan ana. So ang ka-bright kuno sa tao, self-destruction. Murabag og ato yung sundon ang atong ka-bright, muunay nagpatay nato. Gilingay mong tupad na bright ka. Bright. Tinud-anay gina. Og tinuod sa gyud mo na si San Justino or Saint Justin, bright kay ni siya kay philosopher man eh. Hilig man ni sila og tugkad og kamatuoran. Sa dihang natugkad niya nga ang kamatuoran des kinabuhi naa sa Ginoo, naa ni Jesus nga gilansang sa cross, gikataw-an siya sa iyang mga
kaubang mga philosophers. Kay para sa mga philosophers, ang Ginoo nga atong gituuhan nga kaning gilansang sa cross is foolishness. This is foolishness. How can you say, matud pa nila, usan is ilang mga argumento, di man sa kay Kubright, murag po pareha ingon ani ba? How can you say nga He is the Savior nga namatay man siya sa cross? Siya kalain sa inyong Savior, namatay. Ang Savior, mubuntog sa kaaway. Amo niya itong Savior nga nalansang sa cross, namatay sa cross. Foolishness. Gilingay mong tupad. Ing namutuo ka nga makaluwas ng pagkalansang sa cross. Kana. Mutuo mo? Pwede sa na nato i-translate. Mutuo ka nga ang kakabos maoy makahimo natong maluwas. Mutuo mo? Nya nga nung mo mamalit og raffle ticket. Ipalit gid ang tanan ninyong kwarta sa raffle tickets nato aron mahimo gid mong kabos kana bang wa nagi kwarta ba? Pareha adtong byuda, di ba? Ang byuda foolishness magito iyang gibuhat. Ang byuda ba? Sunan kato ang iyan nalang kwarta 2 centavos mao to iyang ipalit og pagkaon nya iyang gihuog tanan sa kolekta nya mao to iyang kaluwasan. Unsaon nimo pagkaluwas nga wa na mahinong kay kaon? Kanang gisulti ni Kristo nga ibaligya ang tanan, biyai ang tanan, nya sunod nako. Biyaan imong balay, biyaan imong trabaho, biyaan imong papa, imong mama, imong anak, imong asawa, imong bana. Nya makaluwas na, gibiyaan ano nimo tanan, maluwas na hinuon ka. Mao nay kun atong pilosopohon pagsulti, murag foolishness. Pero gibarugan ni Saint Justin ug sa mga apostoles, apil na ning atong patron si Santiago, mao bitang una ni siyang naputlas liog kay gibarugan gid nila ug gipasabot base sa ilang pagtuo ug sa eksperyensya, matang silang kinabuhi, ilang gibarugan nga si Kristo gyud ang manluluwas ug gipatay gid sila. Kaya ang tinuod magong kaluwasan wa diha sa atong pagpuyo ug dugay aning kalibutana. Dili ang pagpuyo aning kalibutana mo'y makaluwas or gitawgo na to kaluwasan. Kung dili ang pagpuyo didto sa langit. Hay man ang langit niya dinhi o tuwa sa laing kalibutan. Ha? Hain ba ang langit niya ning kinabuhia o tuwa sa sunod? Tubag ba? Kinsay mo ingon pader ang langit tuwa sa sunod nga kinabuhi tasang kamot. Kinsay mo ingon nga pader ang langit niya ning kalibutan tasang kamot. Sige, pagbugno mo diha. Wa gid na klaro inyong pagtuo diha. Niingon si Kristo, dili mo iya ni ining kalibutan na mo bitan nang natay journeying together. Nagpanaw rata dinhi, duwa dinhi ang langit. Tuwa sa sunod. Kay ug niya pa dinhi din alang ta mo panaw, mamuyo na lang ta dinhi sa Compostela. Mao nang gitugutan ni Kristo nga mga matay ning atong lawas, total di pa man ni mao'y tinuod nga puloy-anan. Pilgrim way ni siya, agianan padong sa langit. Pero dunay duha dinhi ka daan, ang daan padong sa impierno ug ang daan padong sa langit. Nya unsa may daan padong sa langit? Ang dalan nga mao si Kristo, I am the way. Unya unsa may iyang way? The way of the cross. Kana siya. Kasabot na mo. Unya matod pa ni San Pedro diri sa atong unang pagbasa, kaning inyong kahibalo ni Kristo, matod pa niya diri, tungod ni ini
paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Kung nituo ta nga kani agiana ni dinhi, nya naay padong sa impierno, naay padong sa langit, ug musubay ta sa dahan padong sa langit, maayo gitag batasan. Kanang dili ka mo palit og raffle ticket, maay kag batasan na. Dili. Kanang daw kay kag agianan sa inyong balay, di nimo paagian, kuralon gini mo, maay kag batasan. Kanang parkingan gina nimong agianan, kay anha gi ka diha, kay duol sa inyong balay, bahala nagkarsada na, maay kag batasan. Ana. Anya dayon, og sa maayong pamatasan, idugang ang kahibalo, knowledge. Unsa man nga knowledge, kato akong giingon ganiha, no? Nga, mahibaw ta nga, padong ra gini ngadto sa langit. Nya human sa kahibalo ang pagpugong sa kaugalingon. Nahibaw naman ka nga mao ni ang daan padong sa langit, mao ni ang daan padong sa impierno. Pugni ang imong kaugalingon nga dili ka mosubay sa daan padong sa impierno. Sama anang imong bana nangabit or imong asawa nangabit. Kung masuko kaniya, unsa namang dalana ang imong gisubay? Langit o impierno? Nya kanang imong nangabit nga asawa or bana, unsa mang dalana ang iyang gisubay? Unya kun masuko ka, makigbuwag ka niya tungod ana, unsa namang dalana ang imong gisubay? Kibaw man di mo. So ayaw jud ka suko. Imong atimanon imong bana, nagikan sa iyang kabit, nya imo siyang higugmaon, nya kun mukuyog ang kabit, imo sang atimanon, imong higugmaon. Ana, kay mao man nagitudlo ni Kristo nga pasayloon lang, pasayloon gyud. Kapituan kapito. Nya love your enemies. Mao man na siya. Unya, matud pang San Pedro, human sa pagpugong sa kaugalingon, ang pagkamainantoson. Ito na, ni sunod, nagid lagi. Kinahanglan kag mo pugong ka sa kaugalingon, muantos gyud ka, pre anang taas na kay imong sugar. Nya makakita kag cake, lami kaayo. Pugong gyud. Pugong. Taas na kay kag kolesterol, nya litson bag-o kay haon, nya damag ka diha. Pugong gyud. Ana, kung hibaw ka nga dangerous, pugong. Nya aron makapugong, antos. Kaning pare, sige nigwali, nya lami ba yan ang chicks? Okay, laki man kung tinuod. Wa man ko lami yan ang laki, ambot lang ka sa no. Pero laki kung tinuod, nya kung may mag-text na ko nga chicks, pugong yun, lami agid ani Lord. Ingon ko usahay Lord, bisag ka usa lang, di pwede. Ang Ginoo, suway, once is too much. Ano ba? Once is too much. Nabta ko'y kaila nga, di lang ako isulti, no? Pero, iyang giswayan, kausarag yun. So, namabdos man hinoon. Pag sulti lagi ko no, nga mabdos siya, kaana siya, nga anong nahitabo man ay uban diha, nga sukad pas o pila na katuigwa yun ka pamabdos, ako pamanggil mo na timingan. Unya ang resulta ra ba, kay ang babae nga iyang na hinaykan, bati pa yung naong. Hangtod karon nag-anto siya, gabuhi siyang anak. Anong isuway? Antos. Nya sa pagkamainantoson, ang pagka-Diyos nun. So kanina yung pagka-Diyos nun, di din siya mahitabo kung di ta kamaong muantos para ni San Pedro. Sige kag simba, yaw-yawan kay ka dito sa inyo. Kaya di ka kaantos sa imong mga tapulan nga mga anak, di ka kaantos sa mga hugaw-hugaw des nyong balay, di ka na Diyos nun. Ang pagka-Diyos nun di ay makita gyud sa mga taong mainantoson. Muna si San Justino puerting antos, si Cristo puerting antos, si Mama Mary puerting antos, San Roque puerting antos. Ug diha ang tinuod nga Dios nun. Kining sigig simba, ako sige kog pare,
Nya di ko kamaong mo antos, kulikta isod Diyos bulsa, inana. Di pa jud ko Diyos nun. Di tinuod nga Diyos nun. Munang naay kanta nga, Santong Kabayo. Ano sa to? Banal na aso, Santong Kabayo. Kanabang mura kag banal, pero aso di ay. Mura kag santo kabayo di ay. Unya sa pagka-Diyos nun, ang inigsuong pagmahal. Inigsuong pagmahal. So kana ding ato mingon ta, my brother, my sister, bunga din sa pagka-Diyos nun, nga bunga sa pagkamainantoson, ug bunga sa pagpugong sa kaugalingon, ug bunga sa kahibalo, ug bunga sa maing pamatasan. Ug kung naa natay Diyos nung inigsuong pagmahal, ang inigsuong pagmahal mo bunga og gugma. So, mao ni explanation ni San Pedro. Gilingay mong tupad. Ingna, nahigugma ka nako. Ang pasabot ana, muantos ka para nako. Pangutanon ta mo, nahigugma mo sa atong parokya? Kamong mga online parishioners, nahigugma mo sa atong parokya? Kinahanglan mong muantos sa atong parokya. Ug unsa may mga pamaagis pag-antos, una, palit og raffle ticket. Ayaw na mog kaon og maayo, ayaw na mog snacks, tiguma na lang na para sa ticket. Ayaw na mo pagsigig sakay anang motor og dool-dool ra inyong mga balay, tag 1 kilometer lang, 2 kilometers, lakawa na lang na nya ang inyong plitis motor ana ibutang. Ayaw na pagsigig inom anang kulapo, kanang Red Horse, inig ka weekend. Ayaw na, antusa na lang, ihug na lang na din, palit na lang na og raffle ticket. Aron mahimot ang mahigugmaon. No, raffle ticket ha? Pila naman ro'y atong halin sa raffle ticket. Niabot nag 18,000 og 5 ka tickets. Pakpak, salamat kayo. Ana, antos. Aron makakita taggugba sa atong parokya. Nya ikaduha nga paagi aron makatabang mo sa atong parokya, mahumaning ato mga proyekto, sige mog support aning akong YouTube channel. Kaning Padre Siano Ubod. Pila na ni Roy iyang subscriber? 293,000. Tanawa na ha, nya sige mog view, like, share. Kamong tanang parishioners online o territorial kada adlaw nganuman makatabang ta pagsabwag sa maing balita. Masig na nabitay ni ingon ako, Pader, gusto na biya ta kong maghikog pero naminaw sa ko sa imong misa. Murag mga 3 na kabuk ang ni ingon ani nako ni text about to commit suicide na siya. Nya naminaw sa akong misa. Paghuman ko nung niyag paminaw, nakakita siya balyo siyang kinabuhi. Munang wa siya maghikog. Nipalit pagyod og slot sa una. Karon paminaw ko nipalit sa to siya raffle tickets. Diya say usa padoong na mo unbox pangpang. Nya naminaw sa siya nako. Paghuman iya kong gitawagan, tawag. Nya ako siyang giistoryahan. Ayo sag ambak, palit usag slot. Nya una pa ka ambak. Paghuman yag palit, wa na siya mo ambak. Ang rason ato dako ang kuno kay siya utang. Naputos naman siya sa utang. Ana, paghuman sa mga 2 ka tuig, ni-take siya nako, Pader, sus, mayroon kayong Ginoo, nga wa ko maghikog. Nga naman, nakakita kong bagong negosyo. Ambot tinawad ba ito ha? Ingon siya, nakakita kong bagong negosyo. Ambot, di ba ka to siyabo? Nakabayad siya sa tanan niyang utang karon. Ni-sponsor mga ito siya sa usas ako mga feeding diya sa prisuhan. Oh, hindi mong to, para mo diya. O na, isabwag, view, like, share, subscribe. Ana, nya maka-income sa taaning atong YouTube channel. Maka-income ta. Kaya tagaan man ta sa YouTube. May na kada adlaw, maka-contribute mo og 1 peso na income. Ana, di nyo kanong advertisement. O di, 1 peso kada adlaw. Nya tanawa na pila itong subscriber, 293,000. So kada adlaw na, unta tay 293,000 pesos. Nya i-times nag 30. Di mo ka-imagine?
Basta no, tinuon na, no? Basta no. O sige mong view ba? Sige like. Naman ko na ihatag nga. Kung labi nagdiin nyo na putlo ng advertisement. Nanay. Kung nga ito ganing last April, ang atong income sa YouTube niabot og 228,000 kapin sa kabuuan. Di ba? Pakpakan na to ang YouTube. Nyag magsige mo ana. At least makahatag kag 1 piso. Nya 293,000 ta kabuok. Nagsiging palo niya piso. Atong project din hurot niya. Pero kakinahanglan naggugma. Nagkinahanglan pag-antos. Nagkinahanglan og pailog. Mao na siya ang pasabot sa ebanghelyo. Nangayo ang tag-iya og iyang bahin. Wa gihatag. Kining atong project sa simbahan, mao ni ang pagpangayo og bahin sa Ginoo. Atong ihatag. Sakripisyuhan nato. Kini karong buhaton sa atong Brave 13 sa Senado nga ilang imbestigahan ang flood control ug ang tanan nga mga anomalya nga dako ing corruption, trillions of corruption ilang iimbestigar, idungan nila sad sa paghimo anang trial sa impeachment. Mausad na ang gipangayo sa Ginoo nga bahin. Dili na to pasagdan nga kawaton lang aning mga kawatan. May gining mga kawatan matod pa diri sa atong ebanghelyo sa sige nilang pangawat niya gipamatay pagid nila ang mga sinugo sa Ginoo. Karon tanawa sa atong nasod kinsa tong mutug-an sa involved sa corruption, maoy kasuhan, maoy ipapriso. Mutug-an ka ba ang atong problema ron? Corruption, drugas, insurgency. Mutug-an kay kada kinsay mga author ani karon panahon na ikay mapriso, ikay mahimong konbiktado. Mo ni gikasukas Ginoo. Pamatyon kuno ni sila. Kay kanira bang mga tao nga kusog kayong musalikway, maosa ni sila ang mga makasasala. Mao ni sila ang mga culprit. Mo nang ningos Kristo diri, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay way kapuslanan nahimong uluhang bato sa kanto. Murag do naman ni literal translation. Kung wa pa kuno kaabot si Senador Bato ni adtong ilang pag-eleksyon sa atong Mayo 11. Mayo 11 mo no? Og mo abot si Bato didto sa Senado, dili mailisan ang liderato sa Senate. Ug tungod ni adto na kompleto ang Brave 13. Unya nailisan ang liderato. Importante kay nang Bato. Pero karon si Bato, Senador Bato, gipangita nag 225,000 ka mga law enforcers, NBI, sanang na police, CIDG, kay aron dakpon kay ipadala na ngadto sa ICC. Pero nakahimo siya very very remarkable, heroic nga action. Dagan ko to siya maayo, dagma pa samad pangkamot. So ayaw kumpiyansa ng Bato nga imong gisalikway. Unsa may kasagaran natong isalikway? Ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo ug di na nato nasundon, patay kita. Sunod kanang atong raffle ticket ay ginaisalikway. Mura lang nagwa, raffle ra man na. Pero para na simbahan, patay ka diya. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Na magpakamatay ko para sa raffle ticket. Ganyan na magpakamatay ko para sa raffle ticket. Sige, manindog na ta katong gustong magpakamatay. Mga igsuon sa atong kinabuhi, ang Dios naghatag og giya padulong sa langit, pinaagi sa ebanghelyo. Busa malaumon kitang moingon, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan makadawat sa kahayag, sa kusog ug sa tabang diha sa ilang paggiya sa panon
panahon sa mga kalisdanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang diwa sa pag-ampo diha sa atong pamilya, matagag pagtagad, aron ang atong hunahuna mapuno sa kalinaw ug sa kalipay nga nagikan sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga dinhi sa atong kaugalingong kinabuhi, mamunga kitag mga bunga sa gugma, sa pagpasaylo, sa hustisya ug kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga idaran, ang mga nagmingaw ug ang mga masakiton dili mawad-ag kadasig, taliwala sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Chufilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sila nga namatay makakaplag og luna dito sa tunahing gingharian sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Mahigugmaon og maluluyong amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot kanamo Ginoo nga makasalmot kami sa masubsob niining santos nga sakripisyo nga sa dakong kaisog gipanalipdan ni San Justino, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Justino
sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos, sama ni San Justino, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Amahan namu ngana sa mga langit, pagdaikon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalayo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangdoran. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
alang kanimo. Kinabuhing iulang, aron ka maluwas. Kalabasan, kanamutan, sa taong ipapas, pasaylugugma, ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, usalig sa iyang gugma. Kinabuhing tanawa ang Diyos mapatihan, kanunay maghari siya. Hinaut, Ginoo, imong pamatihon. Magampo kita. Human na kami mabusog sa langit nung kalanon, Ginoo, magpabilin unta kami nga mapasalamaton kanunay tungod sa mga gasang na dawat, samtang nagasunod kami sa mga pagtulunan ni San Justino nga martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Mahitabo ra ni kung andam kitang muantos, mupugong sa kaugalingon ug andam nga magpakamatay para sa atong pagtuo. Salamat sa nagantos gyud og tabang nato, sige palit aning atong mga raffle tickets. Daghan pa kay tagpalitonon, pero mulaom ta nga pagtandog sa Ginoo sa atong kasing-kasing online og territorial parishioners, makapalit lagi tag daghan-daghan. Unsaon to pagpalit og raffle tickets? Una, diha sa gawas natay lamisa diha sa atong opisina, naasad maligya nag-tickets nya, naasa rin nagsuroy-suroy nga nagdag mga tickets atong mga trusted persons nya. Sa online pwede sa atong bank accounts, pwede sa GCash accounts, pwede kwarta padala. Kinilang sunda ang ato dinhing gibutang sa atong screen kay aron di mo masaag sa inyong pagpadalag kwarta, ha. Nga i-message dayon me nga naamoy gipadala mauning amounta aron katagaan mo equivalent tickets. Nya kung gusto sad mo nga donation lang, di mo moapil sa raffle, daghan man sang nihimo ana, padalag kwarta kay ato nang gamiton sa atong projects. Salamat kaayo. Ang atong mass wedding karong July 18, nagpadayon pa ta pagdawat, napay mga 33 ka mga slots kutob karong Domingo. So ato gyung paningkamutan nga daghan ang makaapil ani kay sayang makaluwas na gini og kinabuhi kay kanang nagpuyo-puyo kung mamatay na silang way kasal, 99% maimperno gina. Kay ngano man wa na sila'y kumpisal, wa sad na sila'y kalawat. Unya naasad nila ang gitawag og hard-headedness, kanang pagka hard-headed ba nga di gyud magpakasal. So peligro kay na sila. Unya balik na sad ta sa atong mini Camino, kanang kada human sa misa sa alas 6 sa Martes, Huwebes o Sabado. Akong gihangyo ang mga mandated organizations and ministries pagahin gid mo panahon nga maka-apil mo ani kay ato maning sakripisyo kada aning adlaw alang sa kalinaw ug kahusay sa kalibutan. Unya ang ato sang Alliance of Two Hearts Vigil kada first Friday. So balik na sa karong first Friday. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.